Murisyom ta sa atong pagtuon sa Westminster Confession of Faith, Chapter 2, Section 1. O ang atong tunan karon, ipadayon nato ang about God and the Holy Trinity. Sa Dios ug sa Trinidad, no? Part 2 kini sa atong lecture. Og kaganiha atong gisgutan ganing there is but one only living and true God who is infinite in being and perfection, a most pure spirit, invisible, without body or without parts. So karon atong mo-proceed kita sa without passions. So unsa kining but pasabot sa without passions? Ang simple nga term ni ana is without emotions. Ang but pasabot ni ana. Pero kining without emotions or without passions, mahitungod kini sa anger, love, or joy. Muna ang emotions, muna ang passions. So ang pangutana is, ang Dios wala ba siya masuko? Wala ba siya malipay? Wala ba siya di ba siya ma-please? Pero kung imong tanawon sa balang kasulatan, ang Dios naa ni ana. No? So ang kanang kalipay sa Dios, iyang kasuko batok sa sala, no? Ug kalipay niya batok sa mahitungod sa iyang katawhan, naa diha makita nato mahitungod sa Dios. Ug kanang butanga, no, part na sa emosyon, makita nimo nga naa bisan asa sa Dios, bisan asa sa balang kasulatan, naa sa Dios. Pero unsa man ang meaning sa Westminster Divine sa diyang niingon siya God is without passions? Meaning meaning ba niya nga di na gyud siya masuko o di na siya malipay? Of course wala kini sa una-una sa mga Westminster Divines mahitungod ni ana. In fact ang verse nga ilang gi-cite mahitungod kini sa without passions, Acts 14:11, og paingon kini sa 15 or 11 ambak sa 15. And when the people saw what Paul had done, they lifted up their voices, saying in the speech of Lycaonia, the gods are come down to us in the likeness of men, and saying, Sirs, why do ye these things? We also are men of like passions with you, and preach unto you that ye should turn from these vanities unto the living God, which made heaven and earth and the sea and all things that are therein. Now, kini ang verse nga gisite, kining words particularly nga we also are men of like passions with you. So katong sa diha nga si Apostol Pablo, no, og ang iyang kauban, no, gitan-aw, giregard sa mga tagay Lycaonia nga murag dioses, ug sila gani nagdala og mga offerings kay mato niya ni ana sila Hermes ug sila ni no, ang tan-aw nila kang Apostol Paul nga murag mga dioses sila nga nagkatawang tao karon nga nag-anha sa ila murag nagsulob og unod sama sa tao. Busa sa ilang amazement o sa ilang katingala sa mga milagro nga gihimo nila, naghuna-huna sila nga Dios ni nagkatawang tao nga niya sa ato karon, nagsulob ingon nga nagpakita ingon nga tao, nga mortal nga tao. So si Apostol Pablo frustrated o disappointed sa ilang gihimo, ingon nila, Sirs, why do ye these things? We
also are men of like passions with you, and preach unto you that ye should turn from these vanities unto the living God, which made heaven and earth, and the sea, and all things that are therein. Now, ang buot pasabot ni Apostle Paul dinhi nga ang tao dunay passions sa mga tao nga dili sama sa Dios. Now remember nga ang mga Romans, ang ilang dioses sa mga Romans, ilalang ka ng ilisan ang ngalan sa mga dioses sa mga Greeks sa ilang mga dioses. Noon sa ang God sa Greeks ilang giadapt unya gipang-ilisan lang nila og Romanized o Latinized nga mga names. No, so dinhi makita nimo nga nga ang ilang mga gods sa Greeks sama-sama sa tao ang passions. Nga ang gods nila is makagusto og babae, ang mga male nga gods. Goddess man tong female, of course. Ang bisan ang goddess makagusto sa mga tao, mga lalaki nga mortal. So muna ang Dios sa ila. Ang Dios sa ila, ang dioses nila mao nga dunay whimsical nga karon mausab-usab ang ilang mga emotion. Karon malipay dayon mausabra, dali ra kay masuko, no? So mausab-usab. So dinhi sa dihang nig-ingon si Apostle Paul, we also are men of like passions with you. Ang buot pasabot nila murag indirectly ilang gisulti kanila nga ang Dios nila, ang gidahom nila nga mga dioses dili Dios na, kay ang Dios nga tinuod dili magminyo, dili makagusto, no? Walay carnal desire, walay tawhanon o yutanon nga mga emotions. Dili ma-in love sa usa ka babae or ang usa ka goddess dili ma-in love dapat sa usa ka tao, which is kana nga mga istorya very popular kana sa mga Greeks o sa mga Romans. So kana ang ginamin sa mga Westminster Divine sa dihang moingon sila nga God is without passions, no? Kana nga passion kanang fallen nature, nang fallen feeling, no? Kanang feeling sinful feeling, sinful desires, kana desire nga yutanon, no? So wala ni ana ang Dios. Kung unsa man ang naa sa Dios kanang iyang kasuko sa sala tungod kay holy siya nga Dios. Ang iyang paghigugma sa holiness o sa uprightness, no, sa righteousness, ang iyang paghigugma ni ana tungod kay suko siya sa sala. Tungod kay gihigugma ni ang iyang kaugalingon in the first place, siya ang nahigugma sa iyang kaugalingon kay ngano siya ang labing matarong, ang labing balaan, labing matulid, labing gamhanan, og labing putli nga Dios. Busa nahigugma siya ni ana sa iyang kaugalingon. Kanang hinungdan nga nahigugma siya sa iyang kaugalingon. So mauna ang naa sa Dios nga wala sa tawhanon nga passions. Nga kanang nga mga passions, kana nga mga emotions, mauna ang naa sa mga Greek gods o goddesses nga karon gi-adapt sa mga Romans. So, kani ang meaning sa God is without passions. Og dinhi gisulti pod nga God is immutable. Kabaluman mo sa word nga mutation. Karang mutation sama sa virus sa atong panahon karon na mutate ang COVID-19. No, naay Delta variant. Mutate siya usa po sa mga examples nga isa mutation kanang of course dili tinuod kining
dili man tinuod kining evolution nga ma-mutate ang usa ka species ngadto sa lain nga species. Of course dili ka na tinuod, pero kanang the way sa pag-describe ni ana mo na ang correct example sa mutation. May kausaban, which is ang Dios dili sama ni ana. Kita naa may nga tawag nato nga mutuo man ta sa kaning micro evolution na mo evolve gyud, no. Sometimes ang usa ka iro gusto sa usa ka biologist or usa ka scientist nga kaning iro gusto niya nga i-breed kining duha ka magkalain nga breed para dunay lain nga breed nga mutumaw, munay micro evolution. So gatuo ta nga dunay sama ni ana, pero dili mag-evolve from one species to another, no. Dili gyud mahimo kana. So sumuna ang mutation. Pero sa Dios ang meaning diri nga dili lang kay ang Dios is incapable to mutate. Ang meaning diri nga Dios na gyud siya daan gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, ug ang tanan nga mga attributes nga ato nang nahisgutan ug hisgutan pa nato mauna daan ang naa kaniya, no. Og dili lang sa iyang substance o sa iyang pagkasiya, no, sa iyang being nga immutable siya, kung dili sa iyang gahom o sa iyang no, sa iyang hustisya o sa iyang pagkamaayo, no, o sa tanan nga iyang attributes, immutable siya. Na naamay kasagaran ang mga Armenians, mga Pelagians, usa sa mga ilang objection against niini kanang mga verses sa Bible nga nag-ingon nga si Yahweh, si Jehovah, nagrepent, nagbasol sa Genesis, sa diha nga nakita niya ang mga katawhan nga nahimong mga dautan, o kay dautan ang mga katawhan nahimong wicked, nagbasol siya nga gihimo niyang tao busa gipadad-an niya og baha. So para sa ila mausab-usab ang Dios. Dunay kausaban sa iyang mga panguna-una. Now, ang ako lang nga reply ni ana mao nga actually walay na usab sa Dios, no. Dunay mga actions, no, dunay mga actions nga action 1, action 2, action 3, action 4, or act 1, act 2, act 3, act 4. Sa act 1 muhimo siya ni ana, pagka-act 2 i-undo niya, pagka-act 3 muhimo na pud siya beyond that, pagka-act 4 iyang i-undo gamay. Tanan ka na naanadaan sa iyang unchanging plan, no. So apil na sa iyang kung baga murag script, no, iyang decree sa eternidad nga ang tanan nga mga butang apil ang iyang pagrepent, apil na sa iyang dili walay kausaban nga plano, no. Sa diha nga gibuhat niya si Adan o gibuhat niya si Iba, gibuhat niya ang serpente, gibuhat niya ang tree of knowledge of good and evil, no. Unya pagbuhat niya iyang gihatag ang covenant of works kang Adan, katong kasabutan sa mga buhat kang Adan nga angay matod niya kang Adan nga dili ka mukaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kaybalo sa maayo ug sa dautan, kay sa adlaw mukaon ka mamatay ka gayod. Act 1. Dayon act 2 human ni ana gi tintal ni Satanas si Iba o gipakaon po ni Iba si Adan nga iyang bana. Act another act 2. Then another act na pod is sa dihang ang Dios nangasaba ang Dios
iyang gipatawag ang presensya sa serpente ni Eva ug ni Adan ug naghatag siya sa curse. Iyang gitunglo ang tanan, ang mga tao, no, si Adam si Eva apil na ang bitin. Gipronounce niya ang curse o gipronounce niya ang kining war between the seed of the woman and the seed of the serpent. Kining tanan kabahin ni sad wala ikausaban niya nga mga plano. Meaning planado na kining tanan, walay usa ni ana nga wala planoha. So ang meaning sa immutable dili lang kay sa iyang being nga siya immutable, apil na pud sa iyang works, apil na sa iyang plans. Apil na sa plano niya, sa iyang work, sa iyang involvement sa creation. Ang sa tanan nga iyang sa iyang providensya, pagpadagan sa tanang panghitabo dinhi sa yuta ug dito sa langit, of course. Tanan kini walay kausaban. Muni ang meaning sa immutability sa Dios. Dili siya Dios nga usab-usab nga iyang giplano kini dayon i-delete kini sa plano, i-postpone. No, sama sa pananglitan, sama sa dispensationalist nga ang iyang unang plano is human sa 69th weeks, no, sa 69th week human ni ana dapat nga isunod ang kingdom. Nya paghuman sa kingdom kay wala man dawata sa mga Hudiyo ang kingship ni Christ, gi-postpone ang kingdom. Nya naay plan B nga gibutang nga mao ang church. Wala sa hunahuna ni ang church kaniadto nga mauuntay isunod sa 69th week. Para sa iya na ay parenthesis sumala sa mga dispensationalist nga imbis kay na kingdom nga ibutang, wala na gibutang kingdom kay lagi gahig ulo daw ang mga Hudiyo. So dunay postponement, gipostpone ang kingdom, gibutang dito sa layong pinakalayo nga dapit sa history, dito sa very far future. Unya instead muoy gi-replace ni ang church. So dili kana kung imong ibase sa immutability sa Dios, dili na immutable ang Dios kung ingon ni ini ang iyang plano nga nay plan A. Unya kung dili mag-work ang plan A, nanay plan B nga iyang ibutang. Okay, klaro ba mga kaigsuonan? So ang Dios walay plan A human kung dili mag-work ang plan A, naay plan B ug naay plan C. Dili, walay option A, option B. Tanan usa lang ang plano niya ug way kausaban. Kay perfect na daan, dili niya basulan ang maong panghitabo kay iya na kining giplano. So kanang pag-ingon nga nibasol ang Dios, gibasulan niya, nagrepent, apil na sa plano. No, apil na sa iyang plano nga ana nga tungura sa time, sa oras mubasol siya. Apil na kay apil siya ang main actor sa history sa kalibutan, dire sa stage sa kalibutan. Siya ang main actor o apil na sa plano sa iyang decree nga si as an actor magrepent siya ana nga moment in time. Apil na sa plano, so wa mausab ang Dios. Okay, so atong basahon ang 32 sa ang kaning atong basahon ang number 32 diri sa footnotes sa James 1:17. Every good gift and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Dili mo variable ang Dios. Meaning sa variable kanang mausab ba? Kita ginagamit nato nga term na pananglitan. Naatay mga plano, dayon human dili mahinayon ang plano mo variable. Dunay kausaban. So there is no variableness, neither shadow, kanang word nga shadow of turning, meaning bisan shadow na lang nga mo turn siya, wala diha kaniya. O makita usab nato sa Malakay chapter 3 verse 6, for I am the Lord, I change not, therefore ye sons of Jacob are not consumed.
So, ako ang Ginoo, ako si Yahweh, ako dili mausab. Busa wala kamo mga ut-ut, mga anak ni Jacob. So, mo kini ang explanation sa immutability sa Dios. The immense, kini dunay kining overlap sa kaning infinity, immense. Ang infinity, why sangkuan, immense, grabe ka lapad. No? Of course, lapad nga wapoy walay sangkuan, dili mo sangko. Walay kinutuban. Lapad kaayo sa Dios, ang Dios. Moana kag immense, of course, moana kag dagat, or dito ka sa laod, no, naglawig ka sa laod sa dagat niya, pagtan-aw nimo sa imong palibot, wa gid kay makit-an nga mga isla or yuta. So ang term niya na is immense. Grabe ka lapad kaayo nga wa nay limitasyon ang gilapdon. Munang immense. Og sa prayer ni Solomon sa 1 Kings chapter 8 verse 27, matod pa niya diri, but will God indeed dwell on the earth? Behold, the heaven and heaven of heavens cannot contain thee. How much less this house that I have builded, or I have built. So si Solomon, siya man ang builder sa temple, o dako kay nga temple, very glorious ang temple ni Solomon. Pero despite sa kadakon sa temple, no, si Solomon miingon nga dili pasigo ang presensya or ang essence sa Dios dito sa temple. Ug matod nga niya, behold the heaven of heavens, the heaven and heaven of heavens cannot contain thee. So dili gani pasigo ang galaxies o ang constellations, dili pasigo sa presensya sa Dios. No, imagine daw nga naa kay gigunitan nga gamay kaayo nga kining balon, no, gamay kaayo nga balon. Unya kanang gamay nga balon imong ipasigo ang imong lawas sa gamay nga balon, ang may tabo sa gamay nga balon mo butog yun, no, dili siya pasigo. Or i-try ibutang, no, sa botilya ang tibuok nga Pacific Ocean, wala di ang botilya di gyud masigo sa usa ka botilya ang the whole Pacific Ocean, no. So ingon ana ang Dios kung mismo ang kining solar system, isa ka solar system, dayon galaxy, dayon constellations, mismo sila kung ipunon ang tanan, dili pasigo diha ang presensya sa Dios, no. So how much less matod ni Solomon kanang balay nga iyang gitukod alang kang Yahweh, dili pasigo ang balay, amini ang katong templo nga gitukod ni Solomon. So mo nang meaning sa immensity sa Dios. Sa Jeremiah 23:23, am I a God at hand, saith the Lord, and not a God afar off? Verse 24, can any hide himself in secret places that I shall not see him? Saith the Lord, do not I fill heaven and earth, saith the Lord. Okay? So, dili ba ako, Diyos ba ako nga niara sa inyong duol? Dili ba layo man ko? Mato niya diri. Doon na ba'y tao nga makastago sa iyang sa sekretong mga lugar aron di nako siya makitaan? Dili ba gipuno ko man ang langit ug ang yuta? Now kaning meaning sa puno sa langit ug yuta, of course, kay wa ang Dios bisan asa man
naa siya diha. Pero ang bisan pa ang tanan nga kalangitan ug ang tibok nga kayutaan, dili sila pasigo sa Dios, kundi ang Dios portion lang. Of course, di man gyud nato ma-describe nga moa nag-portion lang sa part lang sa Dios ang naa diha sa langit ug sa yuta, kay wa man ang Dios mahimong wa man siya ma-compose og parts, wa may parts ang Dios. So meaning lang dire sa ni Yahweh sa Jeremiah nga mismo ang langit ug ang yuta, no, sila napuno sa Dios. O kung sa atong tan-aw, sumala sa atong hisgutan kaganiha, nga mismo ang langit ug ang kalangitan sa kalangitan dili pasigo sa Dios, meaning puno siya pero wala ma-exhaust ang presensya sa Dios diha ni ana. No? Kung dili kana sila naa ang langit ug ang yuta, nahisulod sila diha sa Dios. Dili nga ang Dios mo ay nahisulod diha sa ila. So ingana ang immensity sa Dios. Okay, padayon kita eternal ang Dios, walay sinugdan ug walay katapusan. Mo na yung meaning sa eternity. Eternal. Meaning walay sinugdan, walay katapusan. Imagine, ug ang atong imagination finite man og dili eternal, dunay sinugdan ug dunay katapusan. Ang Dios dili ma-imagine ang iyang walay sinugdan ug walay katapusan. No? So naay question sa ako, asa nagpuyo ang Dios daw? Kung maghisgot kag place, ang place, no, ang place is subject siya sa matter, sa space ug sa time. Muna ang place. Now, kung wala ang matter ug wala pud ang space, walay place. Spacious, spatial man gyud ang place, do na space. Pero ang Dios non-spatial. So, ang question, asa ni puy ang Dios? Sa eternity, sa wala pa ang matter, time and space, dito siya puyo siyang kugalingon nga eternal. Eternal siya. No? So, ang Dios kaning He is holy other. He is holy other. Siya ang tudo na pinaka nga dili sama kanato. So, mo kana ang Dios eternal. Og naapod ang Dios, no, sa iyang eternity describe sa Psalm 92. Behold the mountains, before the mountains were brought forth, or ever thou hadst formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting thou art God. Okay, ang kasagaran huna-huna nila ang mountains, mga kabungturan, mo may pinakakaraan, mo na huna-huna sa mga ancient writers nga ang pinakakaraan nga kining butang sa kalibutan mo ang mga kabukiran, no, karaan sila ang unang naporma sa diyang gibuhat sa Dios ang yuta, ang kamad-an mo yung unang naporma ang mga kabukiran. Pero dinhi sa wala pa daw mato dinhi ang mga kabukiran, no, og sa wala pa gihulma o gipurma ang yuta ug ang kalibutan, ug gikan sa walay sinugdan ug walay katapusan ngadto sa walay sinugdan ug walay katapusan, ikaw mauna ang Dios. Munay gisulti. In fact, ang writer diri mo na yung Song of Moses, Psalm of Moses ni, Psalm 90. O another verse sa 1 Timothy chapter 1 verse 17. Now unto the King eternal, immortal,
invisible, the only wise God, be honor and glory forever and ever. Amen. So makita nimo dinhi nga ang Dios gi-describe as King Eternal, walay katapusan ang iyang pagkahari, niya immortal, meaning sa immortal, walay kamatayon, walay panahon nga siya mamatay o imposible nga mamatay. Invisible, dili siya makita nga Dios. The only wise God. So, ang meaning diri, the God which is wise. Who is wise? Kay ang Dios gyud wise gyud. Otherwise dili siya Dios kung dili siya wise. Be honor and glory forever and ever. Amen. So, ang iyang eternality, ang iyang eternity, ang iyang pagkahari. No, dili lang kay eternal ang iyang existence, ingon nga Diyos lang kundi hari, eternal nga hari. Okay, so dayon incomprehensible. Meaning sa incomprehensibility is dili nimo mag-grasp, dili nimo matugkad ang siya, ang knowledge may tungod sa kaniya, dili ka makatugkad sa ang imong knowledge is dili maka-comprehend. No, dili mag-grasp ang iyang pagka-Dios sa imong knowledge. So, Psalm 145:3, great is the Lord and greatly to be praised, and His greatness is unsearchable. So, dili kaya sa tao ang pag-search, no, sa atong kining atong mga search engines sa mga websites. Mo search ka, muhatag din sila sa answer. So, pero ang Dios bisan pa pila ka terabytes, no? Bisan pa kung tanan nga mga butang sa kalibutan sa langit o sa yuta, ma-exhaust nimo ang knowledge may tungod sa ila, ang nature nila imong madiscovery. Apan dili gihapon ang Dios madiscovery. Kay ang Dios lahi ra sa binuhat. So unsearchable, dili siya pwede nga i-search, walay engine, walay search engine alang kaniya. No, bisan pagani ang balaan nga kasulatan. Of course, maka-search ka og ang balang kasulatan tug-an may tungod sa Dios, pero portion lang sa Dios mo'y gitug-an niya ug mauna naa sa balang kasulatan. Unsearchable siya. Dili siya makomprehend, dili nimo masabtan ang tibuok niyang pagka-Dios. Ang masabtan lang nimo sumala ra pod sa iyang ipadayag. Sumala pod sa iyang gusto nga ipadayag. No, nga gusto niya nga mahibaw-an, mailhan may tungod sa iya, pero portion lamang kaniya ang atong nahibal-an. Tungod kay incomprehensible siya nga Dios. So although ang atong knowledge ay is true, tinuod, no? Ang knowledge nato, ang atong knowledge ay tinuod, pero kana nga pagka-tinuod nga knowledge is portion lamang. So dili gyud ingon nga the whole godhood mo i-disclose niya sa tao. Kay kung ma-disclose, dili pod pwede i-disclose kay mabuang na lang ang tao. Mawad-an na lang sa iyang kaugalingong pangisip ang tao sa paghuna-huna may tungod sa Dios. Dili gyud sa tao, no? Dili mabutang sa iyang utok, sa iyang cranium ang knowledge about God. Kay ang incomprehensible God dili pwede nga makomprehend sa usa ka finite being nga sama kanato. Dayon, Almighty. Now, kining word nga Almighty, Diyos nga labing gamhanan. Diyos nga labing gamhanan. Pinakagamhanan nga Diyos. Na kanang word nga Almighty ug ang mighty God, maura ang meaning ni ana. No, dili pwede nga na lesser God o na greater God. Ang God is infinite na daan. So, ang infinity, dili pwedeng
mabawasan ang infinity niya kung bisag kuhaan pa nimo isa or duha or tulo kabahin, wala mawala ang infinity ni ana. No, wala siya mabuhini. Ang dagat, kung kuhaan nimo usa ka kutsara nga tubig sa dagat, butang nimo sa imong kutsara, nakuhaan ang dagat. Although dili infinite ang dagat, pero wala gyud magmatter na sa dagat nga imong gikuha og usa ka kutsara. Or bisan pag usa ka drum, o bisan pag kuhaon nimo pila ka volume sa tubig ang kuhaon nimo gikan sa dagat, dili mo matter sa dagat, dili mo indah ang dagat. Walay kalahian. Although finite ang dagat. Now, ang infinity, kuhaan man nimo bisag pila, gamay o dako, dili mo matter sa infinity, magpabilin siya nga infinity. No? Dili man mo matter gani ang dagat, sa dagat nga kuhaan nimo og pila ka volumes sa tubig nga kung sa bagay finite ang dagat, samot na ang Dios. So ang Dios is infinite. Now ang Almighty ug ang Mighty God, puro God na, infinite nga God. So walay kalahian. That's why ang Jehovah's Witness urang uban, si Jesus Christ mighty lang daw, dili Almighty God. Pero dili mo matter sa godhood ni Jesus ang ang pagtawag nga mighty God, kay parehas ra na sa Almighty God. Kay sa infinity walay lesser, walay greater. Infinite is infinite. So ang Almighty God is maura sa mighty God. Genesis 17:1. And when Abram was 90 years old and 9, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God. Walk before me and be thou perfect. So ang Diyos mismo nagpakita ang Abraham o ang iyang kugalingon sa iyang kugaling. Ang tawag niya sa iyang kugalingon is Almighty God. Revelation 4:8. And the four beasts had each of them 6 wings about him, and they were full of eyes within, and they rest not day and night, saying, Holy, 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 Lord God Almighty, which was and is to come. So Almighty, no? So ang Diyos gyud nga labing gamhanan nga Diyos. So the most wise, no? Sama-sama ra kini sa word nga infinite in his wisdom. So walay sukod ang iyang ang wisdom niya, ang iyang manggialamon, walay sukod. Most wise, labing maalamon, labing maalam na Dios. Ang iyang kaalam is walay gikanan, walay sinugdan, walay katapusan, o walay panahon nga mag-learn siya. No? Walay panahon nga nagtubo ang iyang kaalam, ang ingon nga Dios. Sa tanan nga panahon, walay kausaban ang kaalam niya, maura nga infiniteness. Most wise. Kita ang atong kaalam, mutubo pa man. Kay sa gamay pa ta, medyo batanon pa ta, gamay ang atong kaalam dayon as time passes, mag-anam ta og ka-wise, mag-anam ta og kamaalamon kay tungod sa atong eksperyensya, tungod sa atong makasinatian sa kinabuhi. Pero ang Dios, dili siya sama ni ana. Dili mo dako, dili mo anam og dako ang iyang kaalam. Ang iyang kaalam walay pagkunhod ug walay pagtubo, maura nga kaalam. Walay butang wa niya masayri kaniadto nga karon ra nasayran. Ang tanan nga butang iyang nasayra na ug iyang nahibaw-an ug tanan familiar kaayo kaniya. No, mas labaw o dili mas labaw ni sama sa iyang kaalam, kahibaw sa iyang kugaling, mo gihapon ang iyang kahibalo sa uban nga mga butang. No, so kana ang wisdom sa Dios. Dirita sa
Romans 16:27, to God only wise be glory through Jesus Christ forever. Amen. Muproceed ta, most holy. So holy, meaning sa holiness is separate or set aside, most kaning sanctified na siya, gibalaan. Na ang Dios walay nagbalaan kaniya, kay daan na siyang balaan. Bisan pa kung way tao nga moila sa iyang pagkabalaan, daan na siyang balaan. Ug ang iyang pagkabalaan, Dios nga pagkabalaan, dili balaan nga creaturely, kundi balaan nga creator. Isaiah 6:3, and one cried unto another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of His glory. Na kaning holy, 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 tulo ka holies, tulo ka repetisyon, muna ang emphasis para sa mga Hudiyo, para sa mga Hebrews. Emphasis ka na, gina-emphasize diha ang holiness. No, once nga ibalik-balik ang usa ka word na binagkatulo, kuha na gyud na naana siya sagad na gyud, pinakasagad. No, naana sa hilabihan gayud ka holy. So muna ang sa atong gikutlo dito sa pinadayag kaganiha nga matod na sa pinadayag 4:8, Holy, holy, holy Lord God Almighty. So sagad ang iyang pagka-Diyos. In fact, ang iyang pagka-holy nga pagka-Diyos. In fact, infinite ang mong holiness. Walay katumbas, walay pwede i-compare. Incomparative ang iyang holiness. Then most free. Muni ang attribute nga iya lamang gayud sa Dios ug wala sa tao. Ang Dios ug ang tao, no, makit-an ni most free tungod kay ang iyang gihuna-huna kaya niyang himuon. Ug walay mo sita kaniya, walay mo question sa iyang gibuhat. Free siya. O gusto sa Armenians nga sama ani ang tao ang description sa Armenians sa tao nga labing libre ang tao, libre ang iyang kabubuton. No, dunay freedom ang tao. Actually dili gyud free ang tao. Kay ang tao mohuna-huna sa usa ka butang, mo desire pananglitan ang tao, mo desire nga moadtog langit, adto kapanganuran. Pero wa siya abilidad nga makaadto kay wa siya pako. So dili gihapon siya free sa pagbuhat bisan unsay iyang gusto. Ang Dios free tungod kay ang tanan nga iyang gihuna-huna, iya man nga kaya nga himuon. Ug walay bisag kinsa nga mo check and balance kaniya. No, kay siya ang mao nga freedom usab holy man, righteous man. O dili man usa siya ka Dios nga whimsical. Nga unsa lang ang whims niya, unsa ang kagustuhan niya, bahala pa kung dili maayo. Pero kani nga Dios maayo siya og wise siya. So sa iyang freedom, panigurado gayud kita na umong freedom is holy, good, just, righteous, tanan nga good attributes na ani ana appeal sa freedom niya. Og most absolute, no, kaning word two words, most niya absolute. Ang sa mga butang nato din sa kalibutan, kining mga created nga mga butang, usahay mo tawag tang absolute. Absolute. Dunay mga concept nga absolute. Meaning wa nagyoy lain pa nga mas dako ni ana. Absolute. Pero ang Dios is most absolute. Most absolute. Kay ang tanan nga absolutes nga niya sa kalibutan, igo lamang reflection sa iyang absoluteness.
sa iyang pagka-absolute, labing hitsas, perfect, o siya ang wala nagyoy makulang kaniya, o ang tanan nga absoluteness nga niya sa kalibutan, refleksyon lamang, kopya lamang, og sila copy lamang gikan sa iyang absoluteness sa Dios. Makita sa Exodus 3:14, And God said unto Moses, I am that I am. And he said, Thus shalt thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. Kanang word nga I am, muna absoluteness. No? Muna ang meaning sa absoluteness tungod kay bisan pa kung walay other, wala pa ang binuhat, walay other, ug ang other in between the Trinity lamang. Pero in between the Trinity, ang Trinity moingon lang gihapon as one God, I am. So absolute siya. So dayon working all things according to the counsel of his immutable and most righteous will. First, working all things. Walay butang, wala niya gihimo. No, maayo o dautan, tanan nga butang niya sa kalibutan iyang gihimo. Ug nagapanghimo siya hangtod karon. Naga actively involved siya sa creation through his providence. Onya, kani nga paghimo niya sa tanan butang, it's according to the counsel of his own immutable and most righteous will. Dunay panambagon counsel sa iyang dili mausab og labing matarong nga kabubuton. No, siya ang nagsukna sa iyang kaugalingon, wala siya gisukna nga lain nga mga binuhat sa diyang naghimo siya sa langit ug sa yuta. No, sa dihang nag-ingon siya nga himuon nato ang tao sumala sa atong dagway, ang understanding sa mga Jehovah's Witnesses ug sa uban pang mga cults niya ana nga gisukna niya ang mga anghel. No, actually, ang iyang gisukna mao lamang ang iyang kaugalingon. Ug ang iyang kaugalingon nga pagbulutan is immutable ug most righteous. Dili siya ingon nga whimsical. No? So, ang iyang kabubuton most righteous. Dili ka makaduda nga basig unya naghimo siya nga nagpataka-taka na lang. No. So dili arbitrary ang iyang tanan, ang ubang mga buhat o ang uban arang-arang, uban arbitrary, no. Ang Dios nagabuhat nga dunay righteousness, dunay wisdom, ug dunay holiness. So righteous ang iyang mga buhat. Ephesians 1:11, In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Kani may tungod ni siya sa pagpili sa tao. So wala pa tukura ang kalibutan, pili ang sa Dios ang iyang pinila katong iyang hinggustuhan nga pilion. Ipili niya, Ephesians 1:3-5. Dayon ambak sa 11 nga matud, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Siya ang nagapamuhat sa tanan nga butang. Kay kung mupili siya, taman lang dihang iyang decree sa pagpili, unya ubang panghitabo dili na niya control. So wa gihapoy pamaagi, wa gihapoy kasiguraduhan nga ang iyang gipili nga tawo maluwas kay wa man siya control sa uban nga panghitabo. Pero diri sa balang kasulatan aduna siya control ang tanan nga panghitabo, panghitabo nagaligid sumala sa katuyuan sa Dios sa iyang panambagon. Og kay kana na gakahitabo gumikan kay ang Dios nagabuhat sa tanan nga mga butang, work it all things. Siya ang nagapamuhat sa tanan nga mga butang, all things. No, ang tanan nga mga butang diri
all things, ang things dinhi nag-refer ka na sa tanan nga panghitabo usab. Dili lang kay sa tanang butang, kundi tanan nga events from the minutest detail paingon sa bagdagko kayo nga mga butang. Ang Dios mao'y nagapamuhat ni ana. Og mato diri for his own glory. So he works all things for his own glory. So wala siya mobuhat sa bisan unsa nga butang pa sa glory sa tao o glory nato o bisag unsa nga mga creatures sama kang Satan o sa mga angels, dili para kanila nga glory. Sa iya lang yun nga glory nga ang tanan nga butang iyang gibuhat. O mismo nga ni ang imperno gibuhat sa Dios alang sa iyang glory. Sa dihang ang Dios mo kundina o iyang isilutan, ipanis niya ang wicked, ang mga taong nautan, iyang ipanis for his own glory kini. No, so kaning glory sa Dios mo kani ang exclusive nga glory. Nga bisan pa kung wala ang Dios, wala ang tao, no? Wala pa ang tao, kani nga glory naanadaan sa Dios. So dinhi nato itapos usa sa pagkaron kining atong lecture nga siya may tungod sa pagka-Dios niya ug ato kining ipadayon sa sunod nga higayon. Naaba mo yung mga question, mga kaigsuonan? Question. Wala question. Bright tayo eh. Wala na sila question, pastor. Mga bright. Okay, so salamat kung Sabay na. wala question. Na daw dati pangutana ganyan, pero natubag na daw si mong istorya. Okay. Okay, so salamat. So ikaw pa so Alvin, wa kay pangutana. Wala na, pastor. Natubag na. So salamat, no. So